Human sa sinulog ang Chinese New Year na usab ang gipaabot sa mga kaigsoonang Chinese ug sa tanang mga tawo nga nabatasan na ang pag-obserbar niini. Sayra nato ang pagpangandam sa Year of the Snake sa report ni Alan Domingo. Kung si Fat Chai sinengkwela o Happy New Year! All systems go na ang Chuon Temple sa Dakbayan Sugbo sa pagsugat sa Chinese New Year karong Enero 28 ug lugwayan pa nila hangtod sa Enero 29. Nagkani ang kalihukan ang giandam nila alang sa tanan nga motambong sanglit bukas kini sa tanan nga maki-Chinese New Year celebration. Lakip na nini ang dragon o lion dance ug ang pagbagting sa kampana di inipadangat usab sa mga tao alang New Year's wish. Our Master Xing Yun, our founder of Foguangshan, every year he give wisdom word for us to guide us. What and is this that year wisdom word? is 向前有路，光明在望. That is mean you keep going, the future is bright. So it will start at 29. 6 p.m. until midnight. Mo ni ang atong pinakakadakong activity. But this year, our master extended ini ka January 29, which is a holiday. So most of the booth and most of the many of the displays will still be here. So ini ka 29, they are encouraged to visit gihapon. So katong di makavisit sa 28, pwede pagid sila mo ari ka 29. Samtang mamahimo raw sab, muhalad ang mga tao og pan nga gitawag nilang shutaw nga adunay sulod nga palaman dungan sa pag-wish ayha pa kini kaunon. Aduna usay mga insinso nga dagkutan sa mga tao. Mabulukon ang palibot diin adunay mga lanterns apil na ang ilang pathways. Labaw sa tanan ang mensahe alang sa kasalugan sa tuig sa mga has. Again, 光明在望，向前有路. So keep going. The future is bright. 新年快乐，恭喜发财. Okay. Bisan og way special occasion, abli ang Chuon Temple alang sa tanan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.